bless. Magsugod sa bersikulo 7. O karon, O Jehova nga akong Diyos, gihimo mo ang imong ulipon nga hari ilis ni David nga akong amahan, og ako mauyo sa lamang kadyutay nga bata. Wala ako mahibalo kung unsaon pagula kon pagsulod. Og ang imong ulipon anaa sa kinataliwad-an sa imong katawhan nga imong pinili, o sa kadakong katawhan nga dili maisip ni maihap tungod sa pagkadaghan. Busa, hatagi ang imong ulipon sa usa ka masinabtunong kasing-kasing sa paghukom sa imong katawhan, aron mailako ang kalainan sa maayo ug dautan. Kay kinsay makahimo sa paghukom niining imong dako nga katawhan, ug ang pagpakigpulong nakapahimuot sa Ginoo nga si Salomon naghangyo niining butanga. Og ang Diyos miingon kaniya, tungod kay nangayo kanining butanga, ug wala mangayo alang sa imong kaugalingon sa taas nga kinabuhi, ni mangayo og mga bahandi alang sa imong kaugalingon, ni sa kinabuhi sa imong mga kaaway, apan nangayo alang sa imong kaugalingon ug sa labutan sa pag-ila sa hustisya. Aniya karon, ako nagbuhat sumala sa imong pulong. Tanawa, ako nagahatag kanimo og usa ka maalamon ug masinabtunong kasing-kasing sa pagkaagi nga walay sama kanimo sa mga nanghiuna kanimo, bisan sa sunod kanimo walay mutindog nga sama. Ug ako nagahatag usab kanimo sa wala nimo pangayua. Oh, hallelujah. Niining duruha mga bahandi og dungog, aron walay bisan kinsa sa mga kaharian nga sama kanimo sa kanang mga adlaw mo. Preaching this morning on the subject that says, ang gihatag nga wala gihangyo. Ang gihatag nga wala gihangyo. Lamanuhay mong katapad, uwi na siyang pwede kang tagaan bisan wa ka mihangyo. Hallelujah. Hallelujah. Malakas pa na palakpak para sa ating Panginoon. Amen. If you're excited, clap your hands to the Lord. Come on, somebody. If you're excited, clap your hands to the Lord. Hallelujah. Please be seated, mga kapatid. Ang Diyos manalangin sa iyang pulong ni ining kabuntagon karon. Ang gihatag nga wala gihangyo. Praise the Lord. Hallelujah. Balikan nato ang kinabuhi ni Haring David. Di malilong nato pag magiskot og Haring David or gitawag og shepherd boy, shepherd little boy. Di ta malimot kung unsa si Haring David. Unsa siyang nagsunod sa Diyos sukad sa iyang pagkabatanon. Kung may sikutan si David, atong madunggan sa atong igdulungog, ato dayong maibaluan, makakonclude dayon ta nga David nga maoy suod sa Diyos. Kini nga David igsuon, hallelujah, maoy gitawag og suod sa Diyos ug magdadayig sa Ginoo. Ngani sa Salmo usa sa writer, dili man siya lang ang nag-write sa Salmo, apandagan siya mga awit. Amen, hallelujah, mga sultim nga siya ang nagsulat. Si Haring David, atong may baluan, amen, nga siya
usa ka magdadayig ug magsisimba sa Ginoo. Sa iya pa lang pagkabatan-o nagsugod na siya pag-awit ug pagdaig sa Ginoo. Maayo kini nga musikiro igsuon. Maayo kini igsuon nga mutugtog sa alpang. Amen. Ngani sa dili pa siya hari, gikuha siya ni Haring Saul aron mutugtog sa maong alpa kay kung naay maminaw sa iyang tugtog. Amen. Hallelujah. Naay daghang mabless, naay daghang malipay igsuon pag mutugtog siya. Hallelujah. Mao ni nakanindot sa mga musicians igsuon. Daghang mabless sa ilang kinabuhi. Ilabi na dili lang kutob sa pagtugtog, kundi makamaupong mudaig sa Ginoo. Amen. Hallelujah. And let me tell you mga kapatid, amen. Hallelujah. Di lang kutob sa atong pagtugtog o pag-awit. Aduna po yung mga pagsayaw o pagdaig sa Ginoo. Aduna yung mga panahon nga di kapugngan nga musinggi ta diha sa atong pagdaig sa Ginoo. O baoni ang kinabuhi ni David. Kanunay siyang magadaig ug magasimba sa Ginoo. Sa madaling istorya igsuon sa iyang pagkahari na sa diyang gi-anoint siya igsuon sa saka-propeta. Praise God, giingon siya ikaw na ang hari sa Israel. Praise God, para sa Diyos, sa pagtanaw sa Diyos, hari na. Hallelujah, si David. Apan aduna pa'y naglingkod sa gingharian nga mao si Haring Saul. Praise God, hallelujah, ug miligid ang mga katuigan. Si David igsuon, hallelujah, pabilin sa iyang buluhaton. Ug wala mawala ang iyang pagdaig diha sa Ginoo. Praise God, sa diyang magbalantay pa lang siya sa karnero, bidaig siya sa Ginoo. Ug hangtod nga gikoronahan na siya igsuon sa pagkahari, magdaig hapon siya sa Ginoo. Mao ni nakanindot ka Haring David. Dili siya apektado sa sitwasyon o sa promotion. Kung unsa ang iyang pagdaig sa Ginoo, pabilin ang iyang pagdaig sa Ginoo. Sa ka-leader, hallelujah, sa iyang mga sundalong. O sa diyang nagmabdo si Bathsheba, ilalanging gitago kini ni David igsuon. Hallelujah. O sa una-una ni David, di pwede ni nga mudako ang tiyan ni Bathsheba. Lain man po kaayog ingno ning gipanuhotra. Amen. Naiuyab mga kaigsuunan. Nagkalagyo siya sa iya uyab, kay nanrabaho siya pag uli niya. Ang iyang uyab, dako na magtiyan. Ingnan niya nga, dako lagi kag tiyan. Ingon na yung uyab nga babae, gipanuhot ramang ko. Pagligid sa katuig, di gito panuhot, bata gina ito igsuon. Nakitaan sa uyab mga kaigsuunan, nga naanay gikugos ang iyang uyab. Nga bata, iyang gikusnet ang naong, uy, ka-cute sa panuhot. Di pwede. Wa man gay aso nga makumkum. Ang iyang gibuhat, gipunan pa ni ang iyang sala. Iyang gipadala si Uriah dito sa gubat, iyang gipauna. Aron maunag kamatay si Uriah. Suduwa ang iyang sala. Pagpanapaw o pagpatay. O sa dihang giwarningan siya sa Diyos, sa propeta sa Diyos, dali ra kay naghinulsol kini si David. Apania ang pinakanindot nga istorya. Tungod sa panaad sa Diyos kang David, wala mawala ang kaluoy sa Diyos kang David. Miingon ang Diyos, David, akong panalanginan ang imong panimalay. Wana ko tanawa ang imong kasipyatan. Kay nasayod kong tao kaugikan sa abog. Kay midawat kas imong kasipyatan. Ang akong panaad, akong barugan. Akong panalanginan ang imong kaliwatan. Ang imong anak mo sunod nga hari kanimo. O kini nga hari, akong panalanginan. Ug mukuyog ko kaniya, di ko mabulag kaniya. Mauni akong panaad kanimo, David.
Sa madaling istorya, igsuon, ang anak nila ni Bathsheba, praise the Lord, gitagaag sakit sa Diyos. Si David igsuon, hallelujah, nagpuasa siya, naghukas siya sa iyang pisti, og iyang gisuot ang sako, og ningadto sa sabo, igsuon, hallelujah, nagpakiluoy sa Ginoo, basin pa di ay, ug maluoy ang Diyos. Apan ang desisyon sa Diyos, dili, kay sala, anak manis sa sala, kinahanglan nga mamatay. Ug namatay gito nga bata igsuon, dunay bata nga misunod nga gipanganlag Solomon. Hallelujah, bata na ningal legal kay nga naman kasal na sila, si David ug si Bathsheba. Igsuon og gigala si Solomon, bisan sa iyang pagkabata adunay pinasahi nga kaabtik, adunay pinasahi nga kadasig. O kini si Solomon, ang Biblia imong mabasa nga naglakaw siya sa kasuguan sa iyang amahan nga si David, o nahigugma siya sa Diyos igsuon. O kini si Solomon adunay pinasahi nga butang. Now listen to me very closely. Ug sa dihang dito sa dapit mga kaigsuunan sa atong nabasa, naghalad kini si Solomon ug halad mga inihaw igsuon dito sa dapit, hallelujah, nga diin ilang gipahigayon ang paghalad. Libo-libo ang ilang gihalad, perting dagana. Ang mga writer mingon, gipakita gyud ni Solomon nga ang iyang gugma sa Ginoo perting dakuha. Sayunan ka nang muhalad kag hayop, mag-ihaw, ihalad nimo sa Dios. Ingon ang mga writer, wa ni mahuman og usa ka adlaw nga paghalad. Di man sa tanang panahon ha, pero usay ang basihan sa atong gugma sa Ginoo kanang kamautang muhatag. Everybody say amen. Ako ning gibalik-balik, kung di gani ka kamao muhatag sa Ginoo sa financial ug material, maglisod kag hatag sa imong kasing-kasing. Praise the Lord. O di gani ka ka-offer sa Ginoo sa imong bulsa, unsa na ka sa imong kinabuhi. Proud kay kamo nga, Lord, I offer my life to you. Pero patagon kay igsoon, di ka kahat. Di sa tanang panahon eh. Pero usay ang basihan sa atong gugma sa Dios ang atong paghalad sa Ginoo. Og sa dihang nahuman ang halad bigon ng Biblia sa atong gibasa nga ang Dios nagpakita kang Solomon sa damgo. Hallelujah. Sa diyang nagpakita ang Ginoo, unang bungad pa lang, Brother Leo, sa Ginoo, miingon ang Diyos, unsa may imong pangayoon kanako. Human sa sakripisyo, adunay offer. Human sa kaago, adunay gante. Come on somebody. Human sa pagpasingot, adunay milagro. Hallelujah. Di ka pwedeng makamit sa presensya sa Ginoo hangtod wa kay mga sakripisyo. O sa diyang nauman ang paghalad, adunay pagpangutana, unsay imong pangayoon kana. Unsay imong pangayoon. Ang gipangutana sa Ginoo, sigurado ko kayuan. Everybody say amen. Kung kita ka to ba, nga na Ginoo, unsay imong, og si ibutan nato Sister Hinya moingon, unsay imong pangayoon sa ako. Og ingnon ko nang mahinya moingon ko, usa ka kapitulo sa yuta. Titulo dili kapitulo. Mao man sa akong pagkabata sa una, ingko mangayo gyud ko usa ka kapitulo sa yuta gamay niya oy. Isip ba? Amen. Ato abang sana panulundon. Praise God. O kita ka to ba? Usay mo pa kayon. Ako mo ingon giko kwarta oy. Largong ginako kwarta.
Pila man? Trilyon. Kung ay kintilyon di, akan ay hatag. Hello? Kung ang Diyos ka, mangutanan ninyo ron. Unsa kay inyong idirektag tubang. Pero makadungog mo ang pangutana. Human sa inyong mga paghalad sa Ginoo. Praise God! Hallelujah! Human sa ibang pagpasigot sa pagdaig. Diya pagka makadungog na kay pangayon. Human sa ibang pagpagamit sa ministry. Huwag nga na Ginoon sa ibang pangayon. Kaya Diyos, andam nga po panalangin. Ang importante lang, andam ka mo sakripisyo. Andam ka mo hatag. Andam ka magpagamit. Andam ka mo hatag sa ibang kinabuhi. Sa Ginoo. Unsa imong pangayon? Si Salomon sa iyang kalantip sa pangunahuna, sa iyang pagka-realistic igsuon, amen, mitubag siya sa Ginoo. Ginoo, dako kay ning katawhan nga imong gihatag. Maglisod ko ani og giya. Hatagi kog masinabtunong kasing-kasing. Sa laing libro, sa laing mga translation, hatagi kog kaalam, Ginoo. Ang Biblia nagingon, ang Diyos na imuot sa iyang gipangayo. Naabi tayo mga taong atong pangayuan, nga malipayon kay muhatag. Hello! Naapoy may ang atong pangayuan nga mugot kay mga naong. Praise the Lord! Pero sa Diyos, damor nga mangayo ka, damor nga malipay siya. Nga naman, nag-ila ka, nga katya siyang muhatag. Ang Diyos nga kong ginagaran, damor nga imong pangayuan, damor nga malipay. Ang hayabasan dalawa, I feel the Holy Ghost. Ang Diyos nga imong gipangayuan, hallelujah, malipayon nga mo panalangin, malipayon nga mo hatag sa imong mga gipangayo. Ato pang daigo ng Diyos, hallelujah. Come on somebody. Come on, somebody! Come on, somebody! Ang Ginoo di na parehang tao. Amen? Kita, kung pangayuan ta, gamay-gamay, okay ra. Pero dako-dako na gani, marag. Di na namayo, abusar na ng imo, ha? Pero sa Diyos, unlimited. I am serving the unlimited God. Amen, hallelujah. Nangalagad kag Diyos nga walay limit igsoon. Ayaw limiti ang Diyos sa imo mga pagpangayo. Kay kaya ba? Kaya giatag sa Diyos ang pananimo gipangayo. As Paul said, and my God shall supply all of your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Hallelujah! Nangalagad ang dato nga Diyos sa Lord. First, mga kapatid, hallelujah, nangayo siya og understanding mind, understanding heart sa laing translation. Praise God, gikinahanglan ang panguna-una adunay pagpanabot, ang kasing-kasing adunay pagpanabot. Wa sa mangayog mga butang gadin musikat siya. But for Solomon, all I need is understanding mind and understanding heart. Kung unsa ka diri, mao ka.
Kung unsay unod sa utok mo, mao ka. What mind can conceive, the body can achieve. Diri magsugod ang tanan. Di ka pwede mahimong killer kung wa nimo giplano diri. Di ka pwede mahimong dasig kung wa nimo giplano diri. Di ka pwede magpagamit sa Ginoo kung wa magsugod dinhi. Di ka pwede mahimong successful kung wa magsugod dinhi. Praise the Lord. Mao nang miingon si Santos Pablo sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 7, and the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Sa verse 8, finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are just, whatsoever things are honest, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, and if there be any praise, think on these things. Sa katapusan, mga igsoon, unsay mga butang nga matuod, unsay mga butang hiligugmaon, unsay mga butang nga mga nindot, unsay mga butang makapadasig, unsay mga butang nga makatabang sa atong pag-alagad, hunahunaan ninyo na. Praise the Lord. Bantay ka si mong una-una, bisag nagtanaw kas kuha litso na inasi mong una-una ron. Praise the Lord. Basin bayag naga sa simbahan, ang imong una-una na sa imong bangkigan ng pasayan. Mind is important. That is why Paul said, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies as a living sacrifice. Ayaw lagi hatag imong tiil. Bodies. Kamot, ulo, mata, dunggan, tiil. Tanan ihatag sa Ginoo. Mao nang nay pagdaig kay kinahanglan ihatag sa Ginoo. Mao nang nay pagpakpak kay kinahanglan ihatag sa Ginoo. Mao nang nay mga luha nga moago sa atong mga mata kay mao man atong ihatag sa Ginoo. Lord, I present my bodies as a living sacrifice, holy unto you, which is my reasonable service. Hatag. Animba naman ang gikayhatag na lang tanan. Praise the Lord. Mind. Kinahanglan pandayo na ito nga itong una-una. Kaya kung muingon ka nga, pero di ko magdugay, dali na ko mabackslide. Congratulations, mabackslide ka. Amen. Ingon sa Biblia, what a man thinketh in his heart, so is he. Kung sa'y pangunaw sa tao, sa iyang kasing-kasing, mausiya. Kung magunaw na kapirming luoy ka, luoy lagi ka. Ako'y dinagdaok. Congratulations, mauragi ka. Hinaniragig ko. Digi ko, taugong pastor, patindog dira sa kuan ay. Maunang ugway simba, magtindog-tindog na taong ko diya. Di man ko patindugon. That's the program of your mind. Yung pas mga vlogger, mindset pa, mindset. Mindset ba? Pag mindset nga dasig ka, pag mindset nga abdi ka, pag mindset nga di ka masakiton, pag mindset ba kaigsunan nga abdi ka, kaya imong lawas mo sunod. Hallelujah! Sa diya kang imong pangunahuna, imong natarong, maunay gipangayo ni Salomon, give me an understanding mind. Hallelujah! Ito pang daigo ng Diyos. Hallelujah! Sa Line Translation, Brother Michael, understanding heart. Mao ni mga sensitive parts sa atong lawas kining mind and heart. Ako bitong kita na mga translation, ni kulay lain tudog translation. Mind na heart. Nganong kinahanglanon magini? Ang kasing-kasing mo pag di na matarong, di ka makatarong pag-alagad sa Ginoo. Kung sa may naasi mong kasing-kasing karon.
Ang ipangay ni Solomon, tagai kog masinagtunong kasing-kasing. Kay kung kasing-kasing mo punos pagdumot, delikado ka. You are putting yourself into danger. Hello? Imong kasing-kasing na punos kapaitan, delikado ka. Liwatag gid Solomon kang David. Like father, like son. Si David nakasala kang Bathsheba. Warningan sa propeta, your David, because of your transgression, your kingdom will be taken away from you. Tantangon ni mong kingarian, kay nakasala ka. Si David naghuka sa iyang harianon nga piste. Praise God. Ug iyang gisulat ang Psalms 51 verse 10 to 12. Amen. Ngadto siya sa Abu. Hallelujah. Nagpuasa siya. Ug mingon siya, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and oppose me with thy free spirit. Ang ipangayon ni David, at agit kong bagong kasing-kasing, Ginoo, daan na ni, tubok na ni kasing-kasing, puno nis kapahitan, puno nis pagdumot, puno nis kasuya, puno nis karbo, at agit kong bagong kasing-kasing. Hatagi kong bagong kasing-kasing. Pag di matarong kasing-kasing mo, yabag kang tao. Ano akong gingon? Ang una na itong tarungon din ang atong kasing-kasing. Praise God. Kita tanan, wa exempted ani. Pag di matarong ng kasing-kasing mo, ang ministry ni mo di matarong. Pastor, dabi naman gano'n, gidaog-daog na may humayo, okay na. O sa gingon na po sa Pablo, follow me as I'm following Christ. Sunda ko ninyo, nga samang nagsunod ko kang Kristo. Pag sa magsunod ka kang Kristo, naagi mga kasakit. Pag sa magsunod ka kang Kristo, ayaw-gyog, kunaw na, nga exempted ka sa Judas. Nagyod kay Judas sa imong kinabuhi. Tugutan na sa Ginoo. Dahil magtawag sa usawar ni mong tinarong, dauton kagihapon, siraan kagihapon. Tuyo na sa Ginoo. Aron di ka musalig sa tao. Musalig ka sa Diyos. Tinunglo ang tao nga musalig sa tao. That is why dili timing o di coincidence ngang pinakatunga nga bersikulo sa Biblia. Psalms 118 verse. Unsa nakabutang? It is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Mas maayo pa ang pagsalig sa Diyos kaysa pagsalig sa tao. Gitudluan ta sa Diyos igsuon nga musalig kaniya. Amen. Ang imong barkada karon pwede mong magkaaway ana sunod tuig. Ang imong gisaligan karon pwede kang mawa ang imong pagsalig ana nga naman traidoran kaniya sa sunod nga tuig. Apan sa Diyos di ka traidoran. Di ka ilaglag sa Ginoo. Na kay mga barkada nga dalira kay kang ilaglag. Apan sa Ginoo di ka biyaan sa ere. Only God can do that. Maunang na kay mga kaaway na ay mga mubudi na to. Aron nakamautan mo salig sa Diyos. O diya mapanday ang atong mga kasing-kasing. Give me an understanding heart.
masinabtunong kasing-kasing. Naipunto si Salomon nga nakakuha sa akong atensyon. O sige nga ni Salomon, unsaon man ako sa paglid nining grabing dako nga katawan. Mao sigurong nalipay ang Ginoo kay miingon siya, unsaon man ako, hallelujah, sa paglid niining dako uyamot nga katawhan nimo. Dili maihap nga mga katawhan nimo. But pasabot sa gingharian niya perting daghanang mga pumuluyo, mga tao nga ginsakpan niya igsuon nga siyang hari. Ug sa iyang pagkabatanon mingon siya, di nako ni kaya kong waka. Unsaon man ako ni paghari o paglid sa ila nga puwerte manani nilang daghana. Unya bata pa ko. In other words, unsaon man ako ani pagtrabaho, kundi ko nimo tabangan. Unsaon man ako ani sa pagnegosyo, kundi ko nimo tabangan, Ginoo. Unsaon man ako sa pagpadakon sa pag-eskwela, kundi ko nimo tabangan. Tabangi ko, Ginoo, kay nagkinahanglan ko sa imong tabang. Di ko makangadto sa akong trabaho kung di ko nimo tabangan. Pressure kay ko, dagan kay mga tentasyon, but I need an understanding heart. I cannot do it without you, Lord. Give me an understanding heart. How can I lead these great people? I am just a little boy. I am just a young teen. I am just a very young king. Nahimot ang Diyos kang Salomon. Tungkol kay gidawat niyang kamatuoran nga kung wa ang Ginoo, wa gid siya arang mahimo. Usayog natay maabot sa atong kinabuhi, murag kaya na kay natong musulong nga kitara. But no, Lord, di ko mo gawa sa akong panimalay kundi ko nimo kuyugan. Di ko mo take ani nga exam kundi ko nimo giyahan. Di ko mo trabaho ani nga trabaho kundi ko nimo kuyugan. Di ko magsugod ani nga negosyo kundi ko nimo tabangan. Lord, I can't live without you. That should be our mindset, mga igsoon. Lord, I cannot do it alone. I need your grace. I need your protection. I need your guidance. I need your leading. I cannot do it alone. Hallelujah. Clap your hands to the Lord. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Clap your hands to the Lord. Solomon asked a very important thing. It is his humility and prioritization of others that pleased God. Tungod sa iyang pagkamapainubanon o iyang ginauna ang uban, una pa ang iyang kaugalingon, mao ni nakapahimuot sa Dios. I am now pastoring here in Mahayahay, not because of myself, but because of you. I can serve God without any congregation, but because of you. Amen. Unta di ta maging selfish igsoon. Atong sundon ang Diyos o atong i-priority ang mga tao, atong tabangan ang mga tao igsuon. Hallelujah. Mao ni nakapahimuot sa atubangan sa Ginoo. Mao nang ang Biblia nagingon na himuot ang Diyos sa gipangayo ni Salomon. Pag maimuot ang Diyos, adunay milagro may tabo. Pag maimuot ang Diyos, adunay panalangin nga di mo kayang sukdon. Pag maimuot ang
ang Diyos. Adunay pinasahing butang nga di mo kayang i-explain. Pag maibuot ang Diyos, adunay dagkong mga butang. I feel the Holy Ghost right now. Pag malipay lang ang Diyos, kaya kanyang bunagan sa mga panalangin. Pag malipay lang ang Diyos, kaya kanyang panalanginan sa di mo maasoy nga panalangin. Makusog pa nga palakpak para sa Diyos. But here's the point. Kasagaran, mostly sa mga scholars, gadirect sila sa maong pagpangayo ni Solomon. It's either asa man mabasa, pero ilang gi-conclude ngang gipangayo ni Solomon kaala. Hello? Sundi ko ninyo. Ang gipangayo ni Solomon, matod pa sa dagang mga writer sa Biblia, kaalam. Understanding mind, understanding heart equals wisdom. Ang kaalam mo'y gipangayo ni Solomon. So no na ni Solomon, bahalag wa ko'y aning mga butanga basta na ako'y kaalam. Bahalag wa ni na akong mga butanga basta na alanggit ko'y kaalam. Amen, hallelujah. Ug miligid ang mga katuigan, nag-anam-anam tagkasabot igsuon. Nga naman, pag-abot sa unang Korinto Kapitulo 1, kung wa ko masayop igsuon, hallelujah, miingon diya, Christ is the wisdom of God. Hallelujah, si Kristo mao ang kaalam sa Diyos. Wa di ay masayop si Solomon pagpangayo sa kaalam. Di ay ano nga kaalam ang iyang gipangayo. Ang gipangayo ni Solomon, just give me Jesus. I don't mind the popularity. I don't mind, hallelujah, any other thing. Just give me Jesus. Hallelujah. Si Kristo lang sapat na. Si Jesus lang sapat na. Bahalag di ko ni matagan inanang mga butanga. Si Kristo lang sapat na. Jesus is enough. Who is Jesus? Oh, I am so excited. Who is Jesus? Jesus, the Son of God. Who is Jesus? Jesus, the lily of the valley. Who is Jesus? The bright and morning star. Who is Jesus? The great provider. Who is Jesus? The great I am. Who is Jesus? The ancient of days. Who is Jesus? The great protector. Who is Jesus? The great defender. Who is Jesus? The real treasure. Who is Jesus? He is the fountain of life. Who is Jesus? The rock of ages. Who is Jesus? The offspring of Yakaraba. Who is Jesus? My all in all. Who is Jesus? The Savior. Who is Jesus? The Redeemer. Who is Jesus?